Guys, kung pahilot ni Andre. Dali na pahilot ako sa Andre. Arita diri day pahilot. Kung pahilot ni kay gihutoy niya. Gihutoy siya yang kuan, naguhagwa nilang ark-ark. Naguhagwa ni ark-ark ba? Nangapiang aw. Siya kay gisukmag mo sang ark-ark. Gisukmag ni ark-ark aw napiang. Lisod og ginawa kalong. Singa na napiang siya sa dugan kalong murag. Pahilot. Piak. Ay. Ario. Nay. Pahilot bibi. Ihilot ko na siya day kay lapiang siya lisod sa dire ra. Sige. Ihutoy pala nagtambalik ka human aw. Sige, kiat pamugod. Nga, yun sa kang ark-ark. Sumbag diri ay. Sumbag siyang ark-ark diri kuan. Asa dapit? Diri. Diri na sakit no. Lunghot na siguro. Og init kay pa. Tugon ko liwat ko sumbag. Dog ari inday kay palingkura si mamay mo diri. Ano to ka? Dari ka. Nya yung mama mo tan-aw man. Na yung mama ba? Ay sakit kuno iyang ko ni kana ni ba? Na gihutoy gikutasan. Aw dinhi mong anak. Dili. Pamangkon. Kato ning kuan, igsoon sa mga laki. Oh. O katong naay gamay. Oh. Asa na marong gamay? Naman ako, dako naman. Katubang akong ipahilot pa diri. Aniwang katong muda sa ang imong bana. Ha? Aniwang. Awa, sakitan siya no. Oh, sakit. Ayaw pagkuan. Nabuang kay pahilot gani ka. Ayaw tarong lingkod ba? Ana day yang mama. Asa? Diha sa inyo. Wala. Video. Aw na diha day. Tarong lingkod. Iswag diri. Iswag ni nanay. Asa imong sakit oy? Oh, piang na. Napiang kay kiat man. Awan na baka kuan. Ha? Muda ang imong bana niya. Oh, mao to siya. Ang imong daga. Oh, Lalaki. si Miras. Usahay, di mo ko kakuan good kay magbantay ko usahay sa nila ba. Usahay, katugon ko. Kada ganing kapoy kay ko. Nya, magbantay ko sa bata. Nya, duha ba gatutoy sa kuha. Ito ba pwede yun yung makaon kay duhay gatutoy? Put kaon di ko pagmayo kay ngano nabugat kay ko kan. Minom ko kuan karon. Rexidol kay. Adi malikayan no basta na jud nga kuan. Atong lawas mahabo ganit ako gan bugat may ko sang kuan. Wala may nang unugat sige pahilo ta. Ang sakit na iyan diri ko no.
Sakit, Andre. Mo na napiang. Naglilibong ko na ganiha. Ano man siya nagluya man niya. Lahi man siya magluya, lahi man sigud sila magpundong balay. May buong ka ba? May buong ka ba nga? Ano man siya sige siya higda. Sus maudi ay kay naglis ko tasa na di siya. Mo to daw nabatayan ako ba? Lain giubo man siya eh. May gani yung mama ni hatag 100 ra. Nya pata kong tambal. Gikas la. Oh, Gcash 100. Litik na mo ron. Usol man Gcash na no. Gikas na. Di nakakwartang kon. Ha? Di nakakwartang Emolier o Palawan. Di na kakwarta. Taon na ato pa na. Adto ta dito nya maglinya pa nya. Magpadana to, maglinya ta magbagulbul ko ta kay nga taas kay linya karon anay nalupig sa Gcash eh. Angay ra na siya sa angay ra na siya sa Emolier kanang dagko na kayo nga kwarta eh. Puti sa doy? Ha? Puti. Kuti sad no. Emolier kuan nam sulat ng diin ka. Ang Palawan sad kay kuan sad na kailangan asa kay ID. ID. Pero dili puti. Di mo kuti nya kung nay kay kwarta nga dako. Naihatag dako. Di man o ana ra sa kung sa Gcash gagmay ra man no. Pwede ra sa dagko pero makuyawan sa lagi ka kay basi kawaton sa kuan ba. Ha? Madlok. Kawaton niya. Nana YouTube inyo na Kana wala. pero may YouTube ba na siya? Dili man na TV ra gyud. Sunod maguba na dyan dugay na na Pila na katuig? kuan. Naptan pa nagbaha diri. Katong baha diri ba? Tawa alagot. Kuan man ako na napalit. Naptan din magbaha diri. Na nasudlan sa tubig. Oo, diri. Ha? Luto mo ngayon ang Bluetooth. Ang TV, mo luto kay naam si babaw. Oh. Ang Bluetooth, galataw. Naguyawan mo ato nay. Away, may pa na mong pamatay siya na nagsyagit. Nagtanaw mi sa bala nga ng ang rip nilang ng bibi, takanda ng mga bangko nga yun ani. Mga lutaw. Insun na diri ang tubig. Tangahaka sige pumig. Puma na mo masira. Masira pa to, dito kaso paan. Mana? Asa may mong sinilas, pare. Salamat na ha. Ato na minay eh. Salamat nay. Na Andre, dili na malaag ha. Pahit kong tambal niya eh. Palitan din ako siya tambal ron. Kay gihutoy. Nagkuhan siya ka ng